nga size 36 ra jud na og 48. Ang 48 murag double na no. Double na. Mao na ni guys ag door. Mao ni siya sa kuan main door. Nya amo na lang ni siyang ipari-pareho og kuan kay og dili na mo pare-parehon usab na pud ang presyo. So pareho na lang namo kay na may uban nga na mga design nga na pero lahi na pud ang presyo. So wala sa ma'am gipareho na lang ni sa tanan. Ngit-ngit man. Hello guys, madung adlaw na tanan guys. Ako na pud ni guys si Ruby Provinciana. So padung ko sa Dumaguete guys kay ang kwarto ni Crystal nagmold. So ang dadan siya og snake plant. Diya moadto jud ko guys kay mopalit ko og tile trim nga stainless kay wa JDS hardware dari. So naara na sa Sibulan City Hardware kay man may kina dakuan nga hardware diri sa kuan. Diya guys kay gawat ra ko dari ni guys na ana siya niabot na siya na. So gikan na siya sa eskwelahan kay nali ko sila activity ng ka-Friday hangtod Sunday. Saan man imong ipangda? Wala magamamig lang. Yeah. Nakasubot namin. Iya magama mo ayo sa magabaton. Ha? Di man na mo ikuan. Snake plant. Ano dalag sa nina nain? Wala. Pigit na po dire. Ha? Sarado. Lubi ni mo patay kay natigit dire yung tiki. Naluya, stiki. Lubo kaysa? Good morning na tanan guys kanang nali ko natug diri sa burning house ni Crystal. So nang hinlo ko diha ang gilabhan ang gidahang portina. So among giarin sa gidahang patanga nagsinina ang gibalhin dari. Kay agrip na diha gibutang. Diya snake plant to siyang pahaan to. Hi. Bye. Muli na ko guys. Ang imuhang kaning portina ikabit na ng tumawagan na. Siguro ko ni nga rin guys kaya nakatildra ko snake plant. May iuli ikot ni Mabi. Hala! Ay hindi ko na ipauli na dito kay maabugan og samot. Laban na na. Laban na diyan babay. Bye nak. Ko dari sa City Hardware. Mo ni dakong hardware dari sa Sibulan. Tile trim. Mau ni Jewel. Isang stainless 995 ang taas. Naimubo tag 480. Diri mga kuan ka ng pintura mambi, mas barato dari. Siguro diri lang surat ta mamalit. Sarap to boxy. Kita wala siya na lang usa. Wala pa diri reverse. Okay, salamat lang. Diri mga door nga kuan oh. Diri kay kuan ra oh. Wala mahala di ay.
palit ra ko og stainless. Rin ako ada diri ang kuan. Buisi na tanan. So manan-aw ra ko depende day sa iyang kuan. Color. Lain-lain ng price. Dari ta sa buisin. Ang white barato ra. White man to sa atop. Ang white kay clear white. Mahal na lagi na siya. Sana siya. Flat latex mahal gali 700 kapin. Nga color kay wala diri. Mahal kayo tag 844. Dili pa makapalit og kuan liha. Ang gipangita ag color nga kuan wala man. Island white man ni siya puro white. Spanish red ivory. Ako guys ug kanang kuan wine whisper wala man diri. Daghan diri white. Wine whisper. One way, my way. Ug kadtong kuan gray. Adyo diri sa Beach. Naagusa guys nakita na ko. Ani ang Greystone. Mahal ka guys sa tab 898. Inita guys ganyan one. Palit ra ko tile trim. Mahal man din yung tile trim nga stainless. So dali ko guys kay naghabol lagi ko dani yung biyahe. So nabizaan man ko sa pa-scrap. So pa-scrap. Ay kidi katong iyang Ampong. say sana. Murag sa turo yung no. Ano man 36. Pag single gid mo may standard sa foam. So 6,000 pila ni? 800. Ya, tawa yung mga breeze, baga gid siya, may tayakan pa ni bata. Sarap. Dismantle ni man ba ini kung ganito minimum nagkaroon rin natin heater. Ya dito sa inyo ha. Ya, symbol. Simbolo.
Sige. Dili man gagmay gud atuwa kay mostly ka na mga barato na kada man ang 2x2 ra tiil. O atuwa pang kuan yun ma'am pang durable ba. So 6'5 kuno siya. Last. Last price. Last to ano. Nga walay pintal. Oh, wala na pinta na. Ginakuha na. Barnisan ra man na. Mission mo to. So nataklapan na siya mambi. Tanawa siya oh, napay na sobra nga. Hardiplex. Yang butangan og murag box kang gamay na. Grabe ginahini jud niyag trabaho. Yung tao dali ni munching ning kuan oh. Kaning suga usa. Nya isimba pa sila kay kuan ron anniversary sa Wheel Shark Watching. Kana gipahamisan na ng mga kuan. Kani masilyahan na diha kay giuna man nilag mga atop niya si Randolph. Tuas likod sa double coating niya aguan. Kanina human ako niya. Kanina human ako ning kwarto wala hinaya ni hini kay isa no. Kisa, Si Edwin. di mo gud madali kay kailangan ihimo nimo sa ano, Pilit po dayon. ipilit dayon kay mo. Ug langilangay siya, maano man, mugahi man Pero dayon. nahuman na ni. Nahuman na ni Agbay ang pagagi adlaw ni. Diri na siya. Kani ang nahuman og kani. Nakuwang tao body filler. Kung patag usa ka lata na lang. Kay kani O 80. Wala na din siya magamit. Kung sa daiging ni mo nga, wa may 180 good. di naa pa diri ang 180 ug kuani. Hala na amo din ni oh. Wala may 180. Ay 120. Tinga mo uy, wala may 180 nga. Pero gamit mo gihapon na diri oh. Mabitaw na. Wala ko sinta mo. Ano naman ang sa kusina o sa teres. Hapit na mahuman. Naman. Kay magsugod na ba kayo nagka-lunis jud? Ayan, ako na ato. Panon kay kanang landong ba? Ako ka naglandong na mga hapon. Kay mad. Di na madana. Taak na. Kay moro ni hang katon o niya pa yung Kan ganit babaw. babaw. Niya unya nagmalandong-landong kay rabing inita. O, hapit na kuno mahuman oh. Sana lang ka linya na to nga ikabit. Ngayon lang. Kay gibutangan man niya ka na murag style pud na box gamay na. Nga size 36 ra jud na og 48. Ang 48 murag double na no. Bubul. Double na. Iwan disc kuno mambi. Nya kaya ni deliver na siya ugma. Davis nga ko ano. Wala. Panara boysen nga. Kapat ka garon pero bina. Oh, upat day. Mao ni siya oh. Wala sila. Now, isa ni Universal. Island. Rain or shine ra na ah. Mga istak ani. Daghan siguro na pahimog balay. Duha na lang. Ang di gagawin siya ko anong te katuban gagmay may lang ko na. Pero na gagmay. Nay gagmay. Masa man tong size? 4. Baby, sig pwede na. Nanira. Ay, sus, ginagamian man. Okay na ni. Tire. Pero katong na kay kanang butangan bitaw sa pintar kanang murag man sila stock ani. Sagdi lang kay duha ra sila. Namay usa dito. ate. Hmm.
Mas mahal sa ilahan no kaysa Uslob. Murag 800 naman na. Murag 700 kapin ra ni sa Sibulan. Wala istro kay mga ito gusto sob. Harangan na ni mo sa hotel. Ay istro usod diri butang oh. Iba atin. Wala Kao pa nga usod to. wala kay pang ya. Wala pagkuha pa nga lagi gusto dito ka. Tawid sa. Sikan kutingan paning atop. Sikan kuting pana. So mo nilang nahuman man bina. Human na jud ag sa sala. Human ang kuan. Kana siya kuan ko na first coating ra jud kuno na. Kuan na lang na pintura na like kuwang. Kanina kuan pud ni siya na first coating pud ni. Kanina lihaan na pud ni. Kani mga bumbong na lihaan na ni randol tanan. Kani babaw pud. Kani wa pa ni mahuman og kuan liha na lihaunon pa na nas. Tunga. Guma pa na ma kuan nila. Kani si Edwin ni kagkuan ani si tawag nito si Jewel ang nag kuan na kay tapol siya saka sa atop. Kaya niya yung atop para bawa niya human. Bahalag kuan basta last din na sila ugma kay magsige na magpangatawa ning kuan. Magkuan may mga gana mo lihok ni sila. Murag nakaditik na ba nga gamay nila ilang trabahoon. At least na human-human pud. Nice naman bi, pwede na galing din nila ni sa pinturahan. Kay wala gasto na pwede na sa ingana na naman na siya bitaw nataod na naman binang suga ni kuan ni kuan nga ng unching Mja si Edwin si Jewel gitapol wa sa mahuman og pangkat mao man ni pangkat kay mga kuan man ni siya kanang sobra ba sa scene ba asa ulurop ag kaning dapita dani wa pa ni siya ni makat ni kani oh taas pa man kay nang usli diha na diha kani nakat na ni siya ag dito speakers wa pa ni makat so man na sobrang gikat na dako na sobra skat so nahuman-human jud pud siya mambi. Salamat kayo kay dili ta mag-ul ang kuan kanina lang may kuanan kanang butangan og arang hinaya nila Ginoo ko grabe makaguol magtan-aw wa ko mag-video nila kay kuan ko kanang kuanan ko nila nagtan-aw magsigla magpangatawa mas ni ko la guol sa ilahang kuan pero okay na ni siya kay na human naming sala tanan nahuman man ni Edwin tanan nya si Randolph dito mas likod ka liha og 10 kwarto nya si Jewel ning tabang na nagpamutang ana naabaw sa niyang gi pamutang nga puti nya lihaon pa pud na ugma aw di na din sa lihaon kuan na lang na siya pinturahan na lang na pinturahan kutingan na lang na ag nahurot ni siya nga kuan 3 ka galon ang nahurot niya dani ay duha ka galon diyan nag-abli na siya og kuan nag-abli na siya og usa na niya wala siguro ni aw kuan pa di ay daghan pa na pay tulo pero nabawasan na ni
Hello guys, majong buntag, majong adlaw, majong kuan. So karon padug ko naka video guys kay wala gina arang ka busy. So ang rabi plant guys arang kadagdag kadug dahon arang sig siyang katambek. Ha? Barang tambek kar kadug sa dahon. Diyan na tao daday ag kuan guys na. Kaning sa teres nga kuan ba kisami pero arang dugaja si mana pud na niyang gibuhat. Limang karang gamajar na sa guys niya si mana niyang gibuhat. So mga spandrel na lang kuwang nani guys sa mga dani. Diya sa mong i-update dari sa kuan. Kani na kuan na siya na kuwang na naman ni siya og masilya og first coating nga kuan ba. Diyan na tao daday pud guys ag kuan dari kanang exhaust ug sa CR. Sa CR. Diyan mo na pong gibalhin dari ag mga kuan kay mag tiles lagi si kuan. Diyan ni nataod na ning munching guys ang mga breaker ha. Nataod na pud diha ag exhaust sa CR. Diyan gahuwat na naman ni sa kuan guys. Ngay nataod na ning heater magamit na siya pero di po na pagsigig wag heater guys. Na nice ka jo ang CR guys. Sa misdante oy. Nga mo mga mingming day pasensya na mo diri kay kalat jud kana jud ka busy. Nga mga mingming o nga namahaw naman eh. O dili mo gawas. Dili mo gawas sa kay atong ayuhon na inyong higdaanan ngano man eh. Ha? Ano ni KitKat? Diya guys, gahapon dito mig kuan kay nag-order mi og mga sopa. Bid, nagpahimo rami. Nagpahimo mig bid sa atong naghimo pud sa mga door. Morning KitKat na, Mami Bid, dali morning. Manamig pamahaw. Di ba man na mamahaw na manamungon mo no. Bago pagali ko nang ilis og kuan man ni trabaho guys mag-ilis og kanang ilahang kuan ba? Maihanan. Ano sa makadante? Oh, di ba? Titot. Diya dari guys sa sala guys. Dari kalat kaado diha guys kay naagi pambalhin ang mga gamit. Kay ug man nagtayes dari amo na sang ibalhin kay magtayes naman nagka Lunes buhon. Nya karon guys moabot na pud ag pultahan. So 1 2 3 5 ni sa kapultahan. So gasto-gasto jud kaado ni sila guys kay mahal ba kaado mga pultahan karon guys. Kay among mga pultahan mga kuan ni siya kana mahugani. Nya kuan na lang ni siya. Karong adlawan na lang sila taman kay lahi na lang amuhang kuhaon na ning pa pintura kanang dili langay-langayon kay hapit na ra magpista diri sa mga guys November second week so kani pinturahan na lang po na diha o kanang patangag latex ba kani human na po din na masalyahan bisag asawa ni mo bantay ning panday guys basta langay-langayon ti kaadto. Ya, wakoy vlog mga naging adlaw guys kay malagi nagi. Kuan ko kanang yang basta magpaingan ta guys labi ni kani ara man ni abuga og iuning masilyahan gagmay nga pino kaadto na siya sakit sa titingnan ba. Honest say kuan nabuhat nila. Nya kani gani nga sus si mana pud niya gikabit. Yang usa ka adlaw magkabit sa gingana. Sapod ka adlaw sus grabe wala guys nga na jud ko na basta inadlawan nahihinay pero mag tiles mi guys magkuan na naman ni pakyaw na lang ning tiles kay rong manog dali kay rong di nakado abog ba. Salamat kadto Mambi kay hapit na jud sa Mambi kuanta na lang tag gamay. Mahuman ra lagi ni kuan kay ka-stress ning atahang kuan panday karon manglaba kog bidsit guys kay kuan abog kada semana man ko manglaba og bidsit na mong labhonon na saka kuan manang grabing kuan na abog bungod sa nga tanan labhonon na mo ni kay pami
Ay si Nicole maglaba ana nga bidsit. No. Kat no. Oh, kat kinmin. Magpuli na pug ko diha ron kay inyo man ang gi. Di ba nga nang mo mapipakuha?